Walang baka na taga-agsuan or unsa makaha. Nanluod na dayon, wala na din balik simbahan. Pero wala na din na yung abay, wala na din wala pikas baryo. Amen? Karong panahon na, dili na dapat o dili na angayan ang luod-luod. Kaya kung naay luod-luod, kauban na sa ulod. Pagka kita kag-ulod, murag di ka ganahan, murag luod kaayo. Kung saong na lang kung luod, ganahan ka kaon di. Ha? Kung luod na gali na kaayo, di yung ka ganahan mo kaon. Busa, dili ta angay magluod-luod sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen? Kauban na sa bugnaw-bugnaw o niya init-init. Ang Revelation nagsulti, niya bugnaw-bugnaw ka, lukewarm ba? Bugnaw, niya init pa yun. Yan ang Bible, iluwa ka. Hallelujah. Now, praise the Lord. Ginupad na itong outline. Ginupad ba? Ano lang? Okay. Nama po diya. Klaro ba ninyo? Dalay ko ng Diyos makaigsunan. And then, another text natin is in the 2 Peter chapter 1 verse 10. Therefore, my brothers and sisters, make every effort to confirm your calling and election. For if you do these things, you will never stumble. Say with me, stumble. And you will receive a rich welcome into eternal kingdom. Wow. Into eternal kingdom of our Lord and Savior, Jesus Christ. Palagpakan natin siya. Itinanglan, mag-abot yun na magaigsunan sa pinaka-ultimate nato na destiny after this life. Amen? No matter what challenges you are facing right now, what matter most is your determination to press on and of course to finish the race. Press on means determination to win. Dili lang tungod kay na reward dinhi, na ay mga ganti dinis kalibutan. Ang pinaka-nindot nga kadaugan nato o reward nato makaigsunan kanang human sa kinabuhi nga nagpabilin ka diha sa presensya sa Ginoo. Mara si Pablo mingon sa, whether I live or I die, I belongs to the Lord. Bisan nag-ungana ka, naagyapon ang imong consciousness unto God. Amen? Never ka nga mo attempt o complain or unsa nga sitwasyon. Importante nga nasayod ka nga naakas kamot sa Ginoo. Amen? Amen. Di man isyo kamatayon ka ang tanan mga matay. Ang isyo karon nga moabot nimo ang maong kahintang nga nagpalayo kas Ginoo, nga wa na kami balik sa Ginoo, nga wa na ka nangalagad sa Ginoo kay nadaot sa to luod-luod. Matod pa sa ka-vlogger, kung manluod kas Ginoo, di na ka mangalagad sa Ginoo, o di na ka na malangit tungod na luod-luod, may pagbubuhat na kagtanang klaseng pagpakasala kay kanser na dapong ka. Na-impirno lang tungod sa luod-luod, may pag-imo na lang lubos-luboson ang imong pagpakasala. Huwag matod pa niya, pero kung gusto mo ka matod langit, di na ka gusto man luod, hala tinud-an na lang yung pagpangalagad sa Ginoo, musadbitan yung ka sa alagad sa Ginoo, magpagamit ka sa simbahan, mugit involved ka sa ministry, magmatinud-anon ka sa buluhaton. Amen? Nga walay ulod-ulod. Praise the Lord. Amen? Amen. Dalay ko ng Diyos makaigsunan. Now, why we must need to praise on? Nga naman nga gikinanglan yung taani nga klase nga pagpangalagad. Doon na ngay awareness na to, daghanang pagwali din nga gidasid ka nga mupadayon mo lahutan. In fact, ang Bible nagsulti nga who shall endure to the end shall be saved.